everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Managsama kitang palpak sa atong gibuhat karon lutos. Unsa? Palpak? Gisugo ko si Daddy Butikoy nga pangitaon si Ira May. Oka, kung naaman siya ni Ryan, ibalik siya kanato. Aron dili kita mo atake sa mga tao. Mianhi man tuod ang buwisit. Pero kabar nga dako. Nakig-away hinuon kanako. Og sa ato maginsakpang mga ungo. Pasagdi lang, Mami. Kay doon ako'y surpresa nimo. Aron magpakita ka nato si Prinsesa Ira May. Unsay mo isurpresa kanako, Lutos? Kanang bataa ang akong isurpresa kanimo, Mami Iska. Ang igsuon ni Ryan. Imo kining nakuha. Imong nada sa atong mansyon? Maayo, Lutos, kay imo siyang nakuha. Wa magsilbi ka nako ang iyong gisulob nga kwintas. Di siya makadot nako. Karon nga ni anak ka nato ang bata, Mami. Ang igsuon ni Ryan. Makuha tanagyod sa kasayon si Prinsesa Ira May. Oh, Lutos. Oh! Mayo di kay gipabagting yung kapana din yung simbahan. Kay kuwa pa. Maapsan mis daghang mga ungo nga nagukod na mo. Padre, namatay gyud kining usa na mo kakauban sa diyang nakig-away kami sa mga ungo. Napaakan siya sa vampira di. Ginoo ko. Peligro kay siya matakdan, Padre Anselmo. Maong palihog lang, Padre, basbasi siya sa palaang tubig. Ug ato siyang ampuan aron maabog ta ang daotang espiritu nga muulipon siyang lawas. O Ryan, mag-ampo kita alang sa kapahawayan sa iyang kalag. Aniya, sa ngalan sa Amahan, Kalan samahan sa Anak, sa anak. ug sa Espiritu Espiritu Santo. Santo. Hala, misigang iya mga mata. Tabangan nato siya gunit. Oy, gunit. Anggap bali-bali ate ka. Lugnot ka. Magpadayon kita sa pag-ampo. Ayaw matulog. Ginoo kong magabuhat sa langit ug sa yuta. Tag-iya sa among lawas ug espiritu. Ang magbubuot, ihatag nining tawhana ang kalwasan sa iyang kalag. Ug musubay siya sa dan nga mahayag paingon sa imong gingharian. Pagapaspasan ko siya sa balaan nga tubig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Bali-balian gitu ka. Lugnot ka. Bali-balian di ka. Nahilom na. Nahilom lagi. Paita ka, no? Ug ako puti na pakan. Di na ba tambal? O si Kwati ko? Kung kanang bana, Ginoo ko, patay na siya! Ilubong nato siya og tarong. Asa ni ilubong pati? Ngit-ngit kaayo ang palibot ug wa kita masayod kung kanus mo balik ang kahayag sa ato. Ug di nato siya ilubong, mabaho siya. Doon na siya ikalubngan. Adto nato siya ilubong ning luyo sa simbahan. Kining, Padre Anselmo, may mo bang mangyo ko nimo? Nga kamo na lang ang mulubong ni Ana. Atuon ko nga akong igsoon, Padre, dito sa bahay. Naginusara ramang kung taon to ang akong igsoon sa mga bahay. Oh, natod! Si Delia tod! Padre, atuon ako ang akong igsoon. Ryan, kaluyan ka sa Dios sa imong paglakaw. Ipahilayo ka sa mga tanang dautan. Doon ko yung ka. Sakot kikingon. I can't live without you. Tana. Balag gakurog ni akong itlog. Tana na yun. Sige.
Nyor Tikoy! Nyor Tikoy! Nyor! Animal. Ayaw kong singgite. Keraan! Ni anak ko si mong tapal isang paay. Kana, anak. Labaw pa ng karaan. Hindi man ka pa paka na sad ko. Palitan ni mo niya, Roy! Angang! Imo mo kong gisingitan nga naarmang kulis dool. Kuya mad kang dako. Kuto na na, Nyor! Ikaw lang, Kuya Mad! Ako nang kuto! Nyor Tikoy! Nyor! Buktot. Din na lang kumusinggit, oy! Hinayon na lang nako! Malangay ta! Sige. Ganahan kag langay, Nyor! Oh, nindot ng langay. Sige! Balikon to na akong pagsangpit nimo ganina, ha? Kanang pinahinay, ha? Kanang patay sa oras, ha? Nyor! Buisit kang dako, buktot. Unsa lagi? Unsa, ha? Nakakita ka sa akong nakita niyo. Kanaba sagbailuwag. Kuto yung agi sa bukog anan niyo. Birata? Uy. Ayaw ko pakaliti! Kakita ko, buktot! Kita kay kubuktot! Kung pagkalitan nyo na, naigkingsan ko. Dali nyo, dulo na to. Dali na yun. Papas! Ay, singi-singisi. Kana, dulo na yun na to. Buktot! Ay! Hello! Maliyan naman ako, Bi! Hello! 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 Dali, Mango! Ongo! Si Haray Ongo! Ayaw kong tudlo-tudlo ang buktot, ha? Unya ikaw! Unsa masab ka? Dili masag ka ungo, ha? Ba ungo ka masad, ha? Batman ko niyon! Kuya man kang dako! Ko! Kuto na ng dako niyon! Bawa! Ayaw magdoon ako! Doon na no! Kasi kung Kuya Ryan, itong anta mo, inyo kong giaway! Kala kung makatingog ka pa! Ganyor! Lamiag dunggan nyo ro! Labi na yung sudanan nyo! Murag, nindot kay, lagkagumkum kay dunggan nyo tikay! Gusto ka buktot! Ang sojud anang dunggan nyo! Murag uyok! Murag uyok! Tagsatas dunggan yun! Mayo kay nakahula-hula kang magtagsata. Tilaw kog unan nyo ra! Naunsa ka? Napaso akong dila nyo sa iyang dungga! Ay, gahalhal ka lang! Danghag ka! Midritso ka lang pahit! Huwag ka lang yun magbantay nga! Doon na nagikwintas ng bataan! Kuya Ryan! Kuya, tabangin ko! Ayaw ninyo siyang ilabti. Kay ako siyang gamiton. Kang! Kang! Oh! Nura! Why makapanghilabot ni anang bata. Oh, madam! Gamiton ko siya aron mahibalik kanato si Prinsesa Ira May. Nakasabot? Nakasabot, madam! Labaw na kung nagkasabot, Kang! Maayo kay nagkasinabot kita, Tikoy. Kang! Ipaandam sa ato mga sakop ang tunga-tunga sa lasang. Kinahanglang padak-an ang hawa ni ini. Tunga sa lasang. Ipaandam ang mga larawan sa mga larawan nga naghulagway sa ato mga Ginoo. Sa may tunga sa Og labaw sa tanan. Ipabutang daan dito ang rebolto ni Hulahan. Sa may tunga sa lasang. Katong imahin sa mananap nga wa ko kasabot. Ang leon, ang tigre, ang dragon, ang tanga. Ay basta kay wa ko kasabot ug unsa na siya. Tunga Sige sa na, lasang. Tikoy.
Liho ka na nga akong gisugo. Kay importante ang matagutlo. Tunga sa lasang... Nagbagutbot ka? Ang Butot? tunga sa lasang, madam, is, no? Is. Ahang. Unsa maya ko buhaton, madam? Bantay kining bata nga dili makabuhi. Ay, kabuhi pagkana. Nga gibutangan manag... Kadina bigas na ila na! Singka man. Ngano may diwalwal man ang imong dila? O mito ang imong laway? Abot to? Agbay na kung galaway ning bata, madam. Makakita gani ko. Ininiya, batiyon dayon kong kagutom. Kabalbalon ko. Aray, madam! Ganong wa naman ka ako balikan nila ni Ryan. Ganon man ka. Usa man kinahitabo dito sa kawasa. Ira May. Si Iska. Misud siya sa kung una-una. Hindi ko manumbaling niya. Nahibaw kong nakadungog ka kanako, Prinsesa Ira May. Apan pasakti lang, kung dili ka makigsulti kanako. Pero paminawa lang kung unsay akong ibalitag kanimo. May ipalita ko no siya. Gikinahanglan ka na ni Hular. Hapit na matuman ang tanan. Kinahanglan mo pakita ka kanamo. Mobalik ka sa mansyon. Kay kung dili, patyon na mo ang igsuon ni Ryan nga imong hinigugma. Si Alia. Nahibaw kung mitago ka lang. Ug may kalabutan si Ryan kung nga nung dili ka matimahuan. Ug makaduol ka nimo si Lotus. Kung dili ka mo tuo ka nako, mahibaw ka ra unya gikan sa atong kontra. Dili kini tinuod. Sige na, sige na! Sige na! Sige na, Dong! Sige na kayo so. Klaro, King Dan. Ang imusang so, siga kayo. Ay, sige, tabi di alugoy. Oh. Kay kalitan na sa manya tagdasmag sa mga ungog nga nag-atang sa sama ka nato. Aron ilang mabalbal. Sabak-sabak ni mo. Kulbaan ko maayo, lugoy. Ang ako kahing suon. Doon na tas bahay, Dong. Hayagas bahay, Dong. Oh. Ang kadilang Pascal siguro ang nakadagahayag sa suod sa bahay. Pagdali dahil, lugoy. Sige na. Alia! Day! Dong, Dong na yan. Alia! Kain ka! Dong, wa din si Alia. Wa din ni. Wa, Dong. Wa ko kakita. Unsa? Hain man ka si Alia. Lagi. Lagi, ay ka. Ginoo ko. Ayun lagi tugot kami daw tang may tabo sa kong isuon. Dili ko magkatawat kung dunay may tabo ni Alia. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.